Tara na sa klaseng modular ni Teacher Ai. Sa atong pagtulunan karon, mailhan nato ang mga pagkaong sustansyado o dili sustansyado. Andam na ba kamo mga kamodyul? Atong sulayan ang inyong nahibal-an bahin sa atong leksyon. Ilia ang saktong tubag o isulat sa inyong papel. Ang pagkaon ug lamang dagat makaayo sa atong lawas. Hain sa mga musunod ang dili apil sa lamang dagat. Sakto, ang kamote dili apil sa lamang dagat sa masalukon o isda. Pilia sa mga musunod ang prutas nga naay daghang sustansya. Ang saktong tubag, saging. Hain sa mga musunod ang pwedeng ipuli sa kanon. Pwede natong ipuli ang kamote sa kanon. Unsa sa musunod nga mga pagkaon ang makapalig-on sa bukog ug ngipon? Sakto, ang pagkaon ug itlog makapalig-on sa atong bukog ug ngipon. Dili makaayo sa lawas ang sobra kaparat nga pagkaon. Asa dinhi ang pagkaon nga dili parat. Ang saktong tubag, mais.